Good afternoon guys. So naata karon guys dire sa barangay Taming diin naa diri na himutang akong balay sa una guys. 2020 na ako nahimo ni akong balay dire. Then ni uli ko guys kay akong giduaw na akong balay dire. Nya perti na akong kapuyar bag hinakutag kahoy dire sa lasang nya. Mauna ni nahitabo sa akong balay guys. Mga semento na nabilin ng taon. Loya sa akong balay. Wala na ko'y kaulian guys. Wala na ko'y balay. Semento lang nahabilin guys oh. Asa naman ko anay balay ani guys. Wala na ko'y kapaulian ani. So mubalik na lang kog Cebu ani guys. Kay actually gahapon pa mo ko ni abot dere. Unya mapauli na lang kog Cebu balik karon akong flight or akong biyahe guys is alas 2. Buhat-buhat na ako sa bus. Kay dili naman ko magkadugay pag maayo dere guys kay wala naman ko ikapuy-an. Taon ni akong natigom-tigom unta guys sa akong pagka masahista niya. Mano lang ni balay na gid unta ni guys nga akong kapaulian ba gikag Cebu niya. Wala naman ko kanang katulgan dere na giguba man sa bagyong Odette. Tanawan ninyo guys, labong na kayo. Nangatuwa nga akong balay guys, gitay hop ang semento na lang sawog mo nahabilin doy ay. Nag-action kagool guys. Hawa naging haligi guys. Wala guys. Kung tanawan ninyo guys dere sa unahan na adere ang ako ang kuan katong gitay hop sa bagyong Odette. Hay kapuyar ba nako atog kuan guys. Nya harag 1 year bitaw akong balay. Sadto say kay wala na. Akong mga hinaguan guys murag usara ka tuig. Ambot lang ka anig kano sa pako maka balay ani balik magtigom pa ko anig for many years kay pila man sad to katuig akong tigom-tigom ato para makabalay kog gamay guys nya para mag looya sa akong kuanan ni nya wa pa jud ko kadawat og hinabang dere sa moa sa Danau Taming Danau ni nga kuan guys area Taming Danau Bohol. Ang barangay is Taming nya Danau lungsod city is Bohol province there rather. So mao na guys so sa inyong ikatanaw ani guys sa inyong ika-comments. Sayang kaayo guys naanta ko'y kapaulian ba na karon maglison na kog uli dari sa Bohol kay wala naman ko'y katulgan. Okay guys, dire na lang tataman guys. Update lang ko guys. Akong biyahe karon going back to Cebu City. And then please share guys and subscribe Yusana Cebu Vlog. Thank you for watching. God bless.